Hello mga sisi! Welcome to my channel. Gabiin na diri karon mga sis. Padulong na ko matulog. Pero gusto na ko i-share sa inyo ha. Akong sikreto bago ko matulog. Unsa akong ginabuhat bago ko matulog. Una na akong ginabuhat mga sis is magbutang ko og kilikili power. Sa tinuod lang mga sis, akong kilikili, puti siya, char, hamburgera. Albeit hindi siya puti. Dili po siya lagom, dili po siya itong. Hamis lang siya kay dili man pud ko kaputian mga sis, mori na beauty lang ko. Pero akong kilikili, ako din siyang gialagaan. Sukad pa sa una, teenager pa ko, hantod karon 45 years old na ko. Kaya naalagaan dyan ako, maayo akong kilikili. Unsa akong sekreto sa kilikili mga sis, gusto mo masayod, sultihan ta mo. Tcharam! Tawas powder. Oh, duha lang sila. Water mga sis. Tawas powder, i-mix na ko sa tubig. Tapos, i-shake nimo siya pag-ayo, hantod nga mawala ang tawas. Siya, water na lang ang mo makita. Mao lang yung mga sis, akong ginabutan, ginaspray na ko sa akong kilikili. Bago ko matulog, o inigmata na ko sa buntag after ko mag-shower. Karon kay padulong naman ko matulog, magbutang na ko sa akong kilikili, mag-spray na ko. Ano siya mga sis? Mao ni akong kilikili mga sis. White charot na mga sis ha. Dili man siya puti, as in puti, pero kana siya. Una siya. Spray. Siya mga sis. Likas. Ano siya mga sis? Kilikili. Power. Kabalo ba mo mga sis, need yun na to alagaan atong kilikili. Kaya nga no, ulaw kaayo, labi nagbaho. Dapat, ka na pong tawas mga sis, isa po ni siya makapawalag baho sa kilikili, sa mga bad odor, pati sa tong lawas, diba? Ora dyan na akong ninabutang mga sis, paputi po siya o kilikili di ay. Kaya wala man dyan ninalagom akong kilikili sukad. Inani lang dyan siya, maintain. Maura to mga sis, about sa kilikili power. Akong i-share sa inyo. Kuan pa dahil mga sis, na po isa, share na ako sa inyo ha, sa akong ginabutang sa ako ang face bago matulog. Karon magbutang ko, kaya matulog naman ko. Charan! Ano siya mga sis? Olay Natural White Night Cream. O lang na akong ninabutang mga sis bago ko matulog. Matulog na ang nanay. Pilon day na to atong liog mga sis, atong liog ang pilon na to kay lain kita naaw na to ang naong puti atong liog itom. dugangan diri dapit mga sis kay
Lugangan na to gamay. Lugangan to gamay diri. Lugangan na to gamay diri sa tong eye bags. Kaya rin ikatulog na to, fresh kahit ta. Diri mga sis, na wrinkle gamay diri atong butangan. Kung siya maghanap siya. Mao lang to ako i-share sa inyo ha karong gabi una about sa kong kilikili power og sa ko ang pa-beauty mahipuson na nga to ang mga pa-arty, pa-beauty ato na hipuson kay matulog na si Aki. Wait sa day mga sisi. Napa ko nalimtan i-share sa inyo ha. Kung unsa pa uban ako nga mga hirumintos, mga sikreto sa pagkatulog. Akong mga gamit sa pagkatulog. Diri sa akong bed. Kinsa akong katapad. Share na ko sa inyo. Isulti na ko sa inyo mga sis. Pat ni sila kabuok akong mga katapad mga sis. Ini katulog. Tagagabi dyan yung mga sis. Una, pala-ilan ako sa inyo ha. Tantaran, dara. So tawag ani. Basta pangkalot sa likod. Ako ni siyang tapad, pero naminte, dere sa akong kilid. Kaya kung katol akong likod mga sis, katol ako ang tiil. Only tigkalot. Wala man tayo laing tigkalot mga sis. So maon siya. Ang number 1, tapad. Kaduha. Charan! Umigat ng tulong. Sis! Kay usahay, magulngul atong mga tuhod, atong mga batiis. Manghaplas ang tigulang mga sisi. Manghaplas, may kamot og haplas. Katulo. Charan! Pain relief rub. Siya mga sis, oh. Mura siya Vicks. Humot kayo siya. Mao ni ginagamit sa mga massage spa. Mao ni akong ginasimhot-simhot mga sis kung lain lang ako ang padulong ko sipunon. Labad akong ulo. Kung siyang ibutang diri kung maglabad akong ulo. Simhot-simhoton ako siya. Tapos, makatulog ka. Kaya na siya aromatherapy. Makatulog ka. Ani. Humot ki siya mga sisi. Napag isa. Charan! Efficacy. Basta efficacy. Yung brand mga sis. Mura siya Vicks. Pero efficacy siya. Efficacy rub di ay siya. Ganahan po gani niya mga sis kung magsakit akong tiyan sa tigulang parang panuhuton o niya kung ihaplas akong tiyan. Complete ka no? Na ay para sa kilikili, na ay para sa naong, tapoy para sa kalawasan. Anak ko mga sisi, o maulan ta ko i-share sa inyo karong gabi una. Ang ako ang mga buluhaton, mga routine, tagagabi before matulog. O, basin pohon-pohon, ma-share na ako sa inyo ha, kung unsa pa uban akong pa-beauty. Mga secret ginagmay sa mga beauty life, pa-beauty sa 45 years old nga nanay. Bye-bye mga sis, katugo na jud kaayo ko. Good night. Don't forget to subscribe my channel. Salamat.